Biyahe ta mga kapobre. Sorry ta mga kapobre. Kahit ta magtagad sa atong mga problema mga kapobre, magpahangin ta mga kapobre. Para abono sa kasing-kasing mga kapobre. Ani lang mga kapobre, smile lang mga kapobre. Padagan tagamay mga kapobre. Lisod kay mga kapobre ba no? Pero duha pod baya akong motor mga kapobre. Kaning isa para kargahan sa gulay. Kaning EDP para po ni makasuroy mga kapobre. Dito lang muna ako mga kapobre, maayong hapon sa tanan.